Kausa pa may buntag sa tanan. Maayo gyud ang buntag kay nakaanhita sa atong pag sa ulog sa Misa de Gallo. Mga igsoon, kinahanglan nga mangandam kita kanunay sa atong pagabuhaton. Kung naay pagpangandam, dili kita mapakyas o dili kita malit kung kita nakapangandam. Kana nga kinahanglan yun nga mangandam ta kanunay. Bisan pa man unsa pa man atong buhaton, kinahanglan kini mga pangandam. Ang atong ebanghelyo mga igsoon, nagahisgot kini sa kagikan o kaliwat ni Ginoong Hesukristo, nga kaliwat ni David o kaliwat ni Abraham. Kung moingon ta mga igsoon nga kaliwat, kung sa ato para ang pansagod, kaliwat. Kung moingon ta kagikan, asa sila gikan nga lugar. Ang kini sila si Abraham gikan kini sa Kanaan nga yuta nga gisaad sa Dios kaniya. Busa giingnan siya sa Ginoo go gisaaran. Ingon diri sa gitlagay. Halaban ta ko. Mga igsoon, ang atong ebanghelyo nagahisgot kini sa kagikan ni Ginoong Hesukristo, kaliwat ni Haring David nga kaliwat ni Abraham. Si Abraham gisaaran sa Ginoo. Atong mabasa diha sa Genesis kapitulo 15 magsugod bersikulo 2 ngadto sa 5. Apan si Abraham miingon sa Ginoo, Dios, wala ako'y anak, busa unsaon kuman kanang ganti nga ang bugtong manununod mo si Eliezer nga taga Damasco. Kay wala mo man ako tagaig anak, ang bugtong manunod sa akong katigayunan mao ang akong ulipon. Unya miingon ang Ginoo kaniya. Miingon ang Ginoo kaniya pag-usab. Kining ulipona dili panunod sa imong katangan kun dili ang imo gayong anak. Ingon ang Ginoo diri mga igsoon nga dili ang iyang ulipon ang makapanunod sa iyang katangan kun dili ang iya gayong kaugaligong anak. Munay gisaad sa Ginoo kaniya. Padayon ta. O gidala siya ni sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tan-awa ang langit o ipha ang bituon kon makaihap ka ba? Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Muna ang gisaad sa Ginoo nga tagaan sa kaliwat nga sama kadaghan sa bituon sa langit. Sa mga igsoon, nagaingon diri sa unang Samuel ang muni ang saad sa Ginoo kang Abraham. Unang Samuel kapitulo 7 bersikulo 16 nag-ingon diri. Og palungtaron ko ang imong banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Muning gisaad sa Ginoo kang Abraham mga igsoon nga palungtaron niya ang iyang banay ug gingharian hangtod sa hangtod. Walay katapusan hangtod sa hangtod. Busa si Abraham gipanalanginan sa Ginoo. Atong mabasa sa Genesis kapitulo 21 bersikulo 1 nagaingon diri. Gipanalanginan sa Ginoo si Sarah sumala sa gisaad ug nagsabak siya ug nanganak ug batang lalaki. Diha sa dihang tigulang na si Abraham natawo ang bata sa adlaw nga gisaad sa Dios ug gikahimutan si Abraham ug giganlan niya ang bata og Isaac. Sa 8 na kaadlaw ang bata
gituli niya ni Abraham sumala sa gisugo sa Dios kaniya. Usa ka gatos katuig ang edad ni Abraham sa pagkatao ni Isaac. Mga igsoon, ang saad sa Ginoo nga hatagan si Abraham og usa ka anak. Biting dugaya kay niabot ayha pa naabot ang na tao ang bata sa isa ka gatos na ang edad ni Abraham. Kita kaha karon kung usap kaya atong hitsura kung kita moabot nag isa ka gatos. Di na siguro bitaw ka. Pero mo ni ang saad sa Dios kang Abraham. Bisag tigulang na kaayo sila, gihatagan silang anak kay aron makapanunod sa ilang mga kabtangan sa ang Dios dili gyud nato kuha ang iyang panalangin. Ang Diyos walay imposible diha sa iyang paghatag kanato panalangin. Sa atong panghunahuna nga imposible mahimo, pero sa Diyos walay imposible. Kay Diyos siya nga tag-iya sa tanan. Padayon ta. Ang Ginoo miingon kang Abraham, ihalad ang imong bugtong anak. At nga mabasa na to sa Genesis Kapitulo 22, versikulo 2. Miingon ang Ginoo, dad-a si Isaac ang bugtong mong anak nga gihigugma mo ug dad-a ngadto sa yuta sa Moria. Ihalad siya pinaagi sa pagsunog kaniya dito sa bukid nga gitudlo ko kanimo. Versikulo 22, Kapitulo 9. Sa pag-abot nila ni itong dapita sa gitudlo kaniya sa Dios, patindog niya ang halaran ug iyang ibutang ibabaw niini ang sugnod ug gigapos niya ang iyang anak ug gipahimutang sa halaran ibabaw sa sugnod. Unya gikuha niya ang kutsilyo aron patyo na unta niya si Abraham si Isaac. Unya may tingog nga gikan sa langit nga nag-ingon, Abraham, Abraham, mitubag siya, aniya ako. Ayaw unsa ang bata. Ayaw unsa ang bata, miingon ang Ginoo. Kay nasayod ako nga andam ka kanunay mosugot sa sugo sa Dios. Kay wala mo man ihikaw kanako ang imong bugtong anak. Usa mga igsoon, ipanalanginan si Abraham kay imagine yung bugtong anak niya ihalad, ipahalad Ginoo. Gitagaan siya anak lagi niya tapos ihalad patyon. Paingon ta sana mo ni Ginoo imong gihimo sa tagaag anak dugay pa yun. Murag kayo taga sabi ni Ginoo imong gihimo kan. Busa di ginato matukib ang panalangin sa Ginoo. Dahil ta mga igsoon, o gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tanawas ang langit o ipha ang mga bituon kung makaihap ka ba, makabaton ka kaliwat nga sama kadaghan niini. Mga igsoon ang gisaad sa Dios kaniya nga makabaton og daghang
kaliwat. Katong mabasa usab diha sa Buhat Kapitulo 3 versikulo 20 nagaingon diri. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa mga propeta inyo o kapo makaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa mga inyong katigulangan ingon nga gisulti kini kang Abraham pinaagi sa nga ingon pinaagi sa imong kaliwat panalanginan ko ang tanan katawhan sa yuta. Muni gisaad sa Dios mga igsoon nga panalanginan kita makaangkon gihapon kita sa panalangin kang gikan kang Abraham paingon kang Isaac paingon kang Jacob hangtod kang Ginoong Hesukristo nga hari sa tanang hari o Ginoo sa tanang Ginoo. Walay laing hari sa tibuok kalibutan gawas kang Ginoong Hesukristo nga nagpakamatay alang kanato dito sa krus. Nagpakatao siya, nagpakamatay para kita maluwas sa atong mga sala o kita makaambit sa iyang himaya nga walay katapusan. Sa mga igsoon, kinahanglan nga atong paharion si Ginoong si Kristo sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing nga siya unta ang maghari kanunay sa atong kinabuhi dili ang atong kaugalingon. Ang atong kaugalingon ang maghari di kita makapangalagad sa Ginoo. Kay kung mangalagad ta sa Ginoo kinahanglan nga tinuoray gyud kay kung kita mangalagad sa Ginoo ana ang tinuoray nga kalipay, kalinaw ug ang panalangin ihatag sa Ginoo kanato. Kay nagaingon siya kung kita mosunod sa iyang sugo makaangkon kita sa mga panalangin nga iyang ihatag kang Abraham hantod kang Isaac hantod kang Jacob paingon kang David. Sa mga igsoon unsa may gisugo sa Dios kanato sama sa adlawng ipagpahulay sugo kana sa Dios, di ba? Sugo dili sugo sa Dios, pero unsa may atong gibuhat sa adlawng pagpahulay wala ta mosimba lain ang atong giadtuan subo kay panandungon mga igsoon nga ang kasuguan sa Dios wala nato sunda. Ingon siya balaana ninyo ang adlawng ipagpahulay ug simbaha ang Ginoo nga inyong Dios. Usa kinahanglan nga dili ta mamis pagsimba matag Domingo kay ang pagsimba mo kana ang pagtinuray nga pagpangalagad sa Ginoo. Ang pagpangalagad sa Ginoo dili yun kabayran ug salapi. Dili bisan pag angkon nimo ang tibuok kalibutan pero wala kay Ginoo useless gyapon ang tanan. Usa mga igsoon kinahanglan nga mangalagad ta sa Ginoo diha sa kinasing-kasing gayon nga pagpangalagad dili kay mangalagad ko kay wala Pasko na kasi nay pinaskuhan. Ta mga igsoon nautong ta mga igsoon nga bisan gamay na mo'y nakuha sa akong pagwali di man kayo hanas pero nagyapoy makuha mga igsoon kung ato yung paminawan pag-ayo mga igsoon naot unta nga ang atong pagpangalagad magpadayon kay ang pagpangalagad mao na atong bugti sa gihatag ni Ginoong Kristo kanato nga pagpakamatay niya sa krus.
mo atong bukti isip ipakamatyan sa Ginoo ang atong ibalos mga lagad ta kaniya sa tibok natong kinabuhi. Sa mo natong ebanghelyo halihog manindog